May kaluoy man. Luoy kong mga bata, mas dati. Naputos sa daghang pangutana ug kaguol si Jackie May Jimenez, ang manghod sa 32 anyos nga si Junelyn Jimenez nga gitigbas patay, kuyog ang iyang duha ka mga anak, ang 11 anyos nga si June Carl ug 2 anyos nga si LJ. Sa iyahang kaugalingong Paris dinhi sa Purok Kamanggahan, Barangay Lutak, sa Dakbayan sa Naga kagahapon sa buntag, Enero 27. Isod kaya daw ato sakit kayong gibuhat man. May kaluoy man. Luoy kong mga bata, mas dati. Isod kaya daw ato. Nalas na ko nakian si ate pag sinulog sa syudad. Last yun na ko siya nakita. Usa ka adlaw human sa trahedya, makita na lang nga gikandado na ang balay sa pamilya. Ang lama sa dugo sa mga biktima nga miagas pa sa ilang tugkaran, nagpabiling timaan sa makalilisang nga krimen. Sa wala nahitabo ang pagpatay, nangaon ra unta si Junelyn kuyog ang iyang mga anak. Nakugang ang mga residente dinhi sa Purok Kamanggahan nga ang untang mingaw ug malinaw nila nga lugar napuno karon sa kabalaka ug kahadlok human sa linuog nga pagpatay sa amahan sa iyahang pares ug duha niya ka anak. Gani usa sa mga nakasaksi sa gihimo sa suspect mao ang ilahang silingan nga si Julie V. Tumulin. Nagkanayon si Tumulin, nakita niya mismo si Carlo nga nagdala og sundang human sa pagpatay sa iyang kapuyo ug mga anak ug padung nga apilon sa pagpatay ang ugangan niini. Nagpatay kay niagi diri, nag-anak na sa sundang isog kay gnaong. Diha mas titon niya katong inahan atong biktima nga namatay. Naghugas ko, nagtalikod man, padung man gyud niya. Mauto ni syagit ko. Nga ko, titon niya, kay patyon ka ni Carlo. Kits nasimang kog syagit. Tabang, jampol imong mama, tabang nga kay patyon ni Carlo. Nakuma ang mga bata, hipusa ma kay kanang nagdag sundang si Carlo, nakuratan man ko sa sundang ida. Kay ang suspect nga si Carlo Camporedondo, 33 anyos, usa ka mamaligyaay og butong sa Barangay Pasil ug 14 ka tuig na nga nag-ipon kauban si Junelyn. Wala damha nga sa kapindikada sa panag-uban, mamahimo niini ang krimen. Usa sa mga gisubay nga anggulo sa kapulisan, mao ang mental health status ni Carlo. Lakip sab sa ilang gitan-aw nga posibleng side effect sab kini sa paggamit og illegal nga drogas. Nagkanayon ang hepe sa Naga Police Station, Police Lieutenant Colonel Vernino Nosirale, nga daghang anggulo ang ilang gisubay karon sa hinungdan sa krimen. We have witnesses saying na jealousy, away sa kwarta, angle sa drug using, at the same time angle pod sa gambling, particularly kaning scatter na online game. Sa pagkakaron gipaubos og hospital arrest si Carlo human nakaangkon og samad pinusilan ato sa gipahigayon nga dul-an 5 ka oras nga manhunt operation sa kapulisan. The information, ang suspect was the live-in partner who fled to the mountainous terrain of the area. Kaning uban sa inyo nakabisita man sa crime scene, no? The barang at least 5 barangays ang involved or nakasakop ana na area. So dili siya basta-basta with respect to kanang kalaparon o kalisod sa agihon sa aning barangay nga gidaganan sa atong suspect. Sa pagkutlo ni ining balita, nagpaabot ang mga kabanay ug mga silingan sa pagbalik sa patayng lawas sa mga biktima aron ihaya sa ilang purok. Samtang gihikay na sab sa kapulisan ang mga kasong murder ug 2 counts of parricide batok kang Carlo. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.